Parts. Unsa parts? Alay ko parts. Oh. Alay ko diri parts kay. Mantay masol ko ba? Ulan ba ko ginugalay oh. Ko na di ganyan eh. Sabi lang muulan ba? Ulan gipasa di siya muulan eh. Maayo lagi ka mo kuan no? Laba. May kam laba dai. Ayaw ko malaba part. Di sa'yo naman maglaba god. Sa'yo na na siya eh. Powder ko na siya kang downy na. Paglaba lang sa'yo na kayo na pa. So, basic ka na para na akong laba-laba eh. Ano siya pinaka-basic na himuono ni mo malaba. Gagit, yung malagang kita sa tag sa lagi, dili na pwede mo kuha lagi para di na ka magbalik-balik, murag sakit sa ulo. Di, ana maguna good kay samtang kuan ba, samtang gayna-hinay nimo. Mas dali siya makuga kung kuan ka nang hinay-hinayon nimo. Ano yan dai? Oh, dito. O kaya na ron. Na kung gidali ko to na sample na maagi ko ito. Di siya kaagi na yun. Di na ako man ang gikon good blitz kay medaan ba nga. Kuapol kini mga kuan mo no? Tung tanaw no ba no? Murag kuan gyud ba no? Na spacing ba no? Ano? Imo na gito yung spacing? Dili pa na sa final. Di ba 1 inch na siya dapat good 1 inch. Angon sa 1 inch? 1 inch na Apart? dapat ang kalak-angon kay para mas dali siya muuga ba. Murag COVID. Inana, manginana. Oh, amin ana. Pani, ana oh. Oh. Dapat kuhaon ni mo kay ano. Sa gaba, pwede mo siya namang pwede mo siya kanang himuon nimo kanang murag kanang ilang sukdanan ba? Sa ilang sukdanan nila unsa ka daya ba? Inana oh. Pwede. Oo, na. Isa man na siya. Inana ba? Medyo to. Inana na siya. Moga na siya mayo na dili. Oh, inana na siya good. Ay kimpit din ay kuan na dai measurement. Kimpit. Kimpit. Science. Oh, kimpit na siya dapat. Naman na siya science ana. Dong. I-research mo na. I-fix na nimo. Oh, ako rin bahala i-fix na dali kay. Oh, mapipik ta. Oh, ako rin bahala. Muna siya. Sige. Mana na nimo nga kuan. Muna sa atin. Mana mo mao din na siya. Nya ato tong i-fix sa. Ato na siyang i-fix. Oh, sige. Kani siya. Asa may fix na to ani? Sa inyo kaya pag-fix ano eh. Ana. Nakaunin mo. Pagramigas no? Nagagantig mga itong mga namigas. Dili, naman siya good ka naman siya puzzle good nga. Nauna na mo siya. Oh, na. Oo. Puzzle. Di, tamang daw mo. Liar no? Pagpag nimo ng namigas, pagpag nimo kay ano, di man na sila mamaak pero naman jud na sila ngipon good nang madlok di man ta. Ana ay good. Higot. Agay, gibaak gyud ko. Gibaak gyud ay ko. Sakit kayo? Makuyawan mo ko kay masakit mo mas mamaak sa pulang namigas good. Di Itom na. itom na siya ng namigas kung sa English pa na siya bro. Mo na siya. Imo nang tayo pa lagi, mo siya kalayo. Sakit. Utan niyo pa man. Kog lawas gud no? Workout ka? Oh. Lawas pa ang ano, workout na. Nawag na work in.